Straight to the Now, point. sa pikas nga bahin, mga kaigsunan, atong balikan, mahigala na itong isgutanan, labot, mahigala ining init nga mga issues din sa ato. And of course, mahigala dire sa atong nasod, no? Ang impeachment, mahigalang Vice President Sara Duterte. Daghan pa mga anggulo nga atong hatagag pagtagad, mga sukitig paminaw. Unya, dayon, kinini ang dapoy mga issues dire sa ato mahigala, do na pud mahigala yung mga nag-virals nga mga hisgutanan nato sa ning hatagag pagtagad, mga kaigalaan, no, karong buntaga, no. Okay, ubay-ubay ning ato mga issues nga atong gipreparar, no. I-ready lang daan names tong nag-viral names. Kaya ato tong isgutan ninyo taod mga sukiti pa, ready lang na tong virals daan. Kinaunsa mo galing, ha. Atong yagi katawa mga sugiti paminaw. Now, atong balikan gamay mahigala ning mga isyu sa kauluhan, unya madto ta sa mga virals unya taon, ha. Labot mga higala sa kini ang akong pag-explicar, kini man gud mga kaigala ang mga panghitabo, no, ngadtong 2013 ug 2025 mo pareha mga higala ang atong nasinati nga panghitabo. Nga niadtong 2013 ako ning i-relate mahigala sa issue karon sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Kay ato nang hinay-hinay ron nga ni anata sa Article 1, permirong gi-present Article 4, sunod Article 1 on confidential funds. Hinay-hinay gyud mahigalang mapasabot ang mga tao unsa gid ining mga terminology sa Commission on Audit, no? So kadto mga listeners sa DYHP ug IFM kanang makibaw gid sila unsa din mga bot pasabot kay ato mga explicar, ha? Daghan mga bright mga higala pero kasabot sila na dili lang po nila i-share. Napuiban nga mga bright po din maris nga intellectual dishonesty po ang ilang ginahimo. Nang ato ni mahigala nga mo nito nahibaw-an ato itug-an unsay kamatuoran. Ngadto sa publiko mo na akong ingon nga dunay masakitan mga higala sa akong eksplanasyon nga mutug-an ko sa kamatuoran. Ang ako ring kinini ang mission ani nga unsa mga higalay tinuod unsay kamatuoran akong eksplikasyon ato lang explicar. Kadto mahigalang nalipay sa akong explanation, okay, kadto nga malipay da kinini ang da pasensya lang kay mo lagi nagiingon nga wa may laing sakit nga dawaton gawa sa kamatuoran. Pero ang kamatuoran dawaton kay mo man nagiingon ang kamatuoran may makahatag kanato og kagawasan. Ang kamatuoran mao nga akong gi-explicar mga higala kinini ang mga procedure sa COA, Commission on Audit. Nya taganta mo example ha para masabot natong tanan. Labi na ang mga taga Sugbo, nya kinini ang kini ako example kay sa Cebu man gini nya kato mga listeners natos DYHP o IFM makarelate dayon. Ang COA di ay mga higala mao ni inini ni, Ang Commission on Audit, pag mo issue sa may galag notice of disallowance, mamo na ang gi-issue nga to kang Vice President Sara Duterte. Ang pangutana na, kurakot ba si Sara? Sad-an na ba si Sara? Kay na-issuean siya notice of disallowance. Muna yun akong question. Inanay man guni ang procedure sa COA mga higala. Ang usa ka government funds, imo nang i-liquidate. Imo nang i-submit nga to sa COA mahigala kay ila man ang i-audit o giunsa na yung paggamit ang kwarta sa gobyerno, no? Dunay regular funds, duna po'y intelligence funds or confidential funds. Lahi na nga nature. Nakaron, kinini ang COA mo audit mahigala sa kwarta sa gobyerno kay kwarta kuno sa katawhan. Natural, giunsa pagasto, tan-awon ka na sa Commission on Audit. So pagtanaw sa Commission on Audit mga higala, ang permirong proseso ana. Nataganta mo example ron ha para maklaro ginato. Ang permirong proseso na maka-observe gani ang COA nga murag dili ta satisfied ining kuan. Ang COA auditor maka-observe gani di man ta satisfied ini iyang mga documents nga iyang gi-support ug giunsa pagasto. Nay mga resibo, nay mga kinina ang mga acknowledgement receipts ug uban pa dili man ta satisfied. Amo issue ta og kinini ang AOM. Mo na gitawag og kinini ang Audit Observation Memorandum. So isyuhan ka. Ang usa ka government agency isyuhan, AOM. Pag issue AOM mo explain siya. Or doon na ba kay mga dokumento nga nakuwang iyang isubmit. Sunod pag evaluate sa kuwang pa mangyapon.
okay na ning uban, pero kuha nabal gyapon kuwang manang ang kuha mo issue sa notice of suspension. Mo na ikaduha. So pagtan-aw, naman gyapon kuwang diha na mo issue ang kuwang notice of disallowance. Ang pangutana na kurakot na ba ang tao o ang agency gumikan kay nag-issue. Mo na dakong question mark na ha. Taganta mo example. Inigumanda niya na mahigalang notice of disallowance. Doon na pa'y mga remedies. Ha? O sa may mga remedies, 180 days or 6 months, nga mo appeal. Buti pasabot nga, imo mga higalang i-appealar, imong idugang o i-explain nga, kininasakto ni. Nan, kung unsay decision sa kuha, ay din ang kuha mo affirm sa notice of disallowance, or mo modify, or mo reverse. Mo na decisions kuha. Nya kung unsay decision sa kuha, ibutan ta, mo affirm. So, ikaw nga agency, pwede pa ka mo file og motion for reconsideration. Ha? Unsa man ang motion for reconsideration? Para ba na nanguya ba ka kay, nya pagpanguyab ni mo mingon nga, kana na ang, let's be friend lang. Wa ka sugta ba? Ha? Una-unaon sa nako nya kanang nya naka sige nya imo magiduot tinuon nya si sa may mo desisyon. Ay lagan-langan ko do desisyon. Ni desisyon na noon nga dili ta sugta. So nabasted ka. Sa pagkabasted nimo nangayo kag reconsideration. But pasabot ba nimo ba nga basig mo usab pa imong desisyon? Manay motion for reconsideration. Ngay mo bang gi-explikaran og dugang ba nga base bilag mo usab pa imong desisyon mao ni ang akong kuan mao ni mahitabo ana. So mao na kana nga pwede bang mausab o dili? Na mo remedy na. Unya kung panalitan mo decide na gyud kuha. Nga mao na ginaday, kuha na gyud kana na ang final na. Moingon ang kuha na manghigala nga kini nang doon na restitution. Doon na mahigala ipauli ang kwarta. Ipauli. So ikaw iuli nimo to kwarta sa gobyerno. Nya wa man makuan sa liquidation. Mo na say mga proseso. So akong example mga higala, kini si Sara Duterte naapa manghigala sa stage sa notice of disallowance. Napay remedy, unsa may remedy? 180 days. Appeal pa hantod karon. So naapa sa kuwa. Dili pa siya matawag mga higala nga guilty si Sara kay napamas kuwa. Nato example ninyo aron daling masabdan. Ang Cebu City, ng atong experience sa Cebu City sa 2013, pare-pareha sa atong experience sa 2025. Unsa may ato na sinati last year? Dali ito minumduman last year ha. Last year, duha ka kalamidad ang niigo. Number 1, mahigala ang linog. Grabing kalamity. Dako kay nga kalamidad. Linog sa bugo. Moto nakakuha nga nitas diwa HP ato day og 4.3 million sa ato mahigalang pagtabang. Ang ikaduhang kini ni ang calamity ang tino. So nakakuha tag 3.8 million nga atong ipanghatag sa publiko gikan sa hinabang. So duha ka dagkong calamities. Ni atong 2013 duha ka calamities pod. Kinumdo mo nga linog sa Bohol. Igo ang Cebu mo nang bangon sog Bohol. Sugbo o Bohol. Sus, abdan mahigalaw sa kabuwan na igo man tag Yolanda. Ang Tacloban man naigo pero igo sa Cebu. So duha ka calamities ang niigo sa 2013. Nya ako mong pahinumduman nga unsa mahitabo ato. Ana mga higala ang City Hall. Cebu City Hall. Hinumdum mo? Ako mong pahinumduman ha. Ang Cebu City Hall pinagi ni Mayor Mike Rama. Ila mga higalang gigamit ang ilang ang kwarta sa gobyerno. Ingon sila nga assistance kini. Ilang deklarar nga mohatag sila og kanana ang kinini ang calamity assistance ngadto sa mga empleyado na sa City Hall tag 20,000 pesos. Gitawag to mahigalag calamity aid. Kinumdo mo? Calamity aid mo to yun. Kita bitan na bagulbol ang mga tao. Hanga noon sa mo. 20,000 inyong gigamit na calamity aid. Kamukamol na City Hall. Kinumdo mo? Kinumdo mo anak? Nga unsa may nitabo na to? Sus. Kwarta sila. Pero ang konsiho doon na ibanday nga wa mo dawat, murag usad to mo dawat sa Margot. Nga wala mo dawat. Ang uban ni dawat sila kay calamity aid man. Unsa may nitabo may galas commission audit. Hebo mo kung say nitabo?
ang Commission on Audit ni issue og notice of disallowance. Kini nga kanang notice of disallowance. Dili na unang higayon oy ang City Hall may gilang kadawat og notice of disallowance panahon may gilang Mayor Mike Rama. Nagbagulbol gani ang mga tao adto kamo-kamo lang na City Hall. Gihatagan og tag 20,000 pesos ang mga empleyado sa City Hall. Nganong gihatagan man ang ilang justification ni Mayor Mike Rama. Unya niyang Vice Mayor at the time si Vice Mayor Edgar Labilla kinumdum mo 2013. Unya ang ila manghigalang City Legal Official ato si Jeron Castillo. Good morning ni Mada Panyero. Ang ilang justification at the time mao nga ang mga empleyado sa City Hall na traumatized kuno gumikan sa Linog o gumikan sa Yolanda. Numdo mo itong linuga, may gala na tagak ang Bell Tower, mga kaigalaan Santo Niño, mamantong linuga. So, nang hatag sa tag 20,000 pesos, karon ingo man kuha day notice of disallowance. So, sa pasabot, notice of disallowance sa kurakot si Mike Rama? Wala. Giapilar ni Mike Rama. I-explain ni Mike Rama na kini tungod ni sa Yolanda, tungod ni sa Linog, na mga empleyado si Tihol na apitahan man. Wa man sugot ang kuha day, ingon ang kuha. Notice of disallowance, unya niingon ang kuha nga iuli ang kwarta. So, why corruption? Why corruption? Ba't niingon ang kuha notice of disallowance man? Ipauli ang kwarta, problema dako sa mga empleyado si Tihol. Kaya mo lang ginag-ingon, kanagong kwarta 20,000, nahatag, mas may pagod itagwa pa mahatag yun. Kung sa nahatag na ni mo niya mong kuhaon, pinagasto naman, ha? Lisod ba hinuon ka na nagasto na bitaw niya imong ibalik? Guy, Ginoo ko, saon na nagasto naman eh. Sa mana nga, ako mang pinamduman, doon na report gani na. So, notice of disallowance to. Wala mang higalay, ingon nga kurakot, mahigala, wala ay. Nga naman, na may remedy ang kuha. Unsa may remedy sa kuha? O, mahibawaan ko sa kuha nga dili gyud i-disallow gyud. Mubarog gyud ang kuha sa notice of disallowance, ipauli ang kwarta. So, sa may tabo, giingnan ang mga empleyado nga kato inyong 20,000, iuli. So, wala mga higala. Dili kana conclusion. Pag yung notice of disallowance nga state, dili pa conclusion nga dunay ang kwarta na lustay. Wala pa. No? Mao kinitabo kang Sara. Unsa may napaman sa notice of disallowance, napaman sa appealer. Si Mike Rama ni appeal man sad. Kung basaw na, igawas man ni mahigala sa atong dili sa DYHP. Pero aron nga kini niya ang pagklaro lang yun, di lang kita mo naka-report ani astang Sunstar, hasta ang The Freeman o ang Cebu Daily News. Ako ipakita niyong item sa Cebu Daily News. Para makaingon mo ba nga, di man na hinimo-himo ng Atty. Rufil Banyok. Naman, Cebu Daily News. Cebu City Hall employees worried over COA disallowance. Sa Binisaya pa, ang mga Cebu City Hall kuno nga mga empleyado na balaka, labot ining COA nga disallowance. O sa may kabalakan, dili sa mabalaka nga, kurakot sila, mapriso sila, dili. Ang ilang kabalakan kay pauli man ang kwarta. Unya na gasto naman. Kanina bang pagka-release sa may galas kwarta, kung na ba to? Mga December na ba to na-release ang kwarta? Sus, na gasto na Pasko. Kining Cebu din sa akong basahon, ingon matod pa din Cebu City Hall employees are worried over a notice of disallowance issued by the Commission on Audit on the 20,000 calamity aid given to them in December 2013. Matod pa may unsaon man ako, di usa ka empleyado may galamingon. Unsaon man ako pagbayad o pabayaran gyud na namo, no? Said Jenny, who barely earns 20,000 as a casual employee. Casual naman siya day. Di gani sa kakuha ng 20,000 as casual employee niya karon ipauli man. Problema siya nako. Diya pa ilaing empleyado na problema Ato tiwa sa basa Dennis, another City Hall employee, pwede ni masumpayan ni modong names? Napabay sumpayan Pwede ba sumpayan? Ikuhan ko no. Dennis, another City Hall employee, hopes the COA will allow a staggered repayment scheme to be deducted on his salary. Aron mabinlan pasad ko og pangkonsumo sa akong pamilya. Matod ba niya? Si Dennis kuno lain pa nga empleyado sa City Hall nang hinaot nga ang COA musugot nga staggered sa to pa hinay-hinay ang pagbayad, no? Dunay hinay-hinay tagi-tagi nga scheme
sa pagdidak sa ilang sweldo. Dili didak lang sweldo 20,000, wa na das pamilya ididak lang. Motong nagsabot sa sige bisag tag 1,000 na lang ang kada kuan. Saon lami magud kay pototong paggastos 20,000. So unsa may nagtabo? Sumpay ko no dong. Tabangi ko no lang dai kay masumpay dai. Nana sumpay? Sige. Ato sumpayan mga higala, ha? Kini ni ang sige aton tiwason, no? O kini. So sunod kini state auditor o nya dayon nya. Arita sa concern kanadi to ang apilar. Ya, tata ang concern dong sa ubos. Sige. But pasabutan ni ano na notice of disallowance. Dili kini pirmirong kang Sara Duterte. So dili pa na ingon nga kurakot, walay kurakot. Nga naman, napa man sa stage sa notice of disallowance, ang kuha na kumingon niya mo, firm ang kuha, mo pilar pa mo firm ang kuha, ipauli ang kwarta. So, ang punay pangutana, impeachable ba na nga offense dili? Agoy dihan na naklaro na naturon niya, ilaragay ang gibutang-butangan si Sara. Straight to the point. Kay nga naman, si Mike Rama, natanggal ba pagkamayor mga higala gumikan, aniwa oy? Nabay kaso si Mike Rama about ani? Inday Maris? Wala. Katong kaso ni Putissim nga tungod kay igsuon siyang asawa empleyado si Tihol kadto. Pero kaning kasowa nga naman notice of disallowance pa man. Muna akong gingon ba, dili lang ta mag-intellectual dishonest ani, ha? Taka man mga bright ba pero dili lang mutug-an sa tinuod. Ang uban pod niya wala po sa microphone nga ilang ikasulti. Ako naman ko microphone. Di akong gamito ni nga matinawan ang tanan sa kamatuoran, no? Muna ang ubang masakitan da. Masakitan mo sa kong gisulti da. Naunsaon ta man. Sa concern, tanawa dong names, ang sunod niya ko anong, ipasaka ko no gamay dong, atong basahon ang concern. Tabangi ko no dahil, nara dahil, imong na, kuhan diha. Sige, kay atong basahon. Haritas concern na dayon, kay, mao naman no? Sige, atong basahon na hinay mahigala. Para makasabot ng mga tao nga, kaning notice of disallowance diya, nga gi-issue ni Sara, ilang gipaokya, bahala na, notice of disallowance, kurakot na yun, dili pa. Dili pa na makumunig yung mga pangutanan, sis, kanana yung EOM, kung mag-issue mo EOM, failure to liquidate na ba? Dili pa. Kung mag-issue og notice of suspension, failure to liquidate na ba? Di pa. Kung mag-issue og notice of disallowance, failure to liquidate na ba? Di pa. Ano, napa may mga remedies? Napa may mga remedies? Nigawas ba kung kulom nun sa pamantanan na Freeman and Daimaris? Akong gisuwat na. Nagsuwat po ko na. Pero kini, mas kumplito mo itong discussion sa radio kay mas dako mag-uras ta ni speaker na itong mayo. Nakaroon, sige dong, isaka ko no, dong names. Harita sa concern. A meeting, masaka na mo dong names. Unsa man day na isa screenshot lang tingali. I-screenshot lang be. Kay kanang wa man tong kumatiwas og screenshot, ha? Nya day pasa nga tong names. Kani. Concern. A meeting was supposed to be scheduled next Monday to discuss the COA order. But Cuevas, kini si Cuevas may gala mao kini ang city treasurer. But Cuevas said she had other prior commitments to attend to. The Cebu City government will appeal the notice of disallowance issued by the Commission on Audit on the 20,000 calamity assistance. So sabi na saya pa mo apilar pa des lagi nga sa iuli ang kwarta nga tag 20,000 ingon ang commission ang ingon ang Cebu City government mo apilar pa mi. Ha? Sa to padili pa di ay ingon nga conclusion kurakot mo kurakot. Mo na ang sunod paragraph dong atong basa ang sunod paragraph. Tanawa. Sige saka gamay kana. Sa mo na kini. Sige saka pa gamay. Kana karon mabasa na to. Kana mato pa ni. Quote, it can always be addressed, especially that there's no corruption and it went to the individual employees. Cebu City Mayor Mike Rama said. Sabi ni saya pa, sa kanunay matubag kini labi na nga walay korupsyon. O gani napunta kini, naadto kini sa individual nga mga empleyado. Si Cebu City Mayor Mike Rama miingon. He said, he instructed Cebu City Legal Officer Jeron Castillo and Vice Mayor Edgardo Labilla to address this concern. Sabi ni saya pa, miingon si Mike Rama nga iyan nag-instruksyonan ang City Legal Officer nga si Jeron Castillo o si Vice Mayor Edgar Labilla sa pag-address ining maong concern. Ato'y padayon pagbasa dong. Na. The mayor said the COA should understand. Sa manay masumpay pa ni? Sige.
Kay mao naman. The mayor said the COA should understand that the 7.2 magnitude earthquake and Super Typhoon Yolanda traumatized City Hall employees. Ha? Sa Bisaya, pamahigala, ang mayor miingon nga ang COA makasabot unta nga 7.2 magnitude nga linog o ang Super Typhoon Yolanda nakapatraumatized sa mga empleyado sa City Hall. Nya, quote, ingon siya, that's only a statement to return the money. We will fight it out. I will never allow the employees will get into something that they receive in good faith. Matod pang may krama. Sa to ba, kaning notice of disallowance, nahitabo na kini, dili na kang Sara lang, nahitabo na kini dinhi sa Cebu City Hall. Dili ninyo makalimtan nga panahon sa linog sa 2013 o Yolanda, mga higala, ang City Hall lang hatag og tag 20,000 pesos sa ilang kaugalingong mga empleyado. May ganit nang komentaryo kan tato nga unsa ba mo inyo manggiuna ng inyong kaugalingon nina. Sumunang ni-issue ang COA og notice of disallowance. Niya karon kanang notice of disallowance mga terminologies mo ni COA wa mang pasabot nga kurakot na si Mike Rama. Do na pay time wa nabay kaso si Rama sa ombudsman because ani wala. Ano man napaman kay remedy sa COA di pa man na final. Umuingon na ganing notice of disallowance dili na final nga findings. Kay ang sunod ana kuhaon ang kwarta. Mo na ang mga empleyado la kuhaon ang tag 20,000. Problema ang dako sa mga empleyado. Nya nagasto man kamo may kon ipabalik sa COA. Ha? So mo kini ang kang Sara Duterte nga notice of disallowance naa pa sila sa period to appeal nga naman 180 days man ang pag-appeal. Unya hantud do na apa man na day. Sumunod yung pangutana ang taga-kuha unsa naman nga station naa dahil may mga remedy pa sila. Sa laktod nga pagka-istorya. Diyan na to nasuta ron kini day no paukyab ra gini nga sa kakasud Sara kini notice of disallowance na hala Mirigres Piatos. So gipaukyab to Mirigres Piatos pagpangutana na dito sa witness kana dayong paggamit og alias illegal din na ang tubag dili. Silent ang joint circular memorandum sa COA. Nga naman, confidential funds man. Muna selection, makarelate selection niya, for practical reason, of course, you will use aliases. Confidential funds man confidential activities man. So, ang gipalanog mahigala nga ayaw yun, gibulag yung mga Mirigres Piatos, pag himan-himan mahigala, di man, okay man. Ang mugamit o mga aliases because confidential man nga mga kalihukan. Nya sunod, ang isyo, 11 days, gigasto ang 125 million. Ha? Nya, ipangutana may galang attorney po ha, kana di ang paggasto og 125 million sa kakwarter kana, kinini ang illegal ba? Kay pwede man, by quarter man paggastos confidential funds. So, kung gastuhon mo within 90 days, pwede ba? Pwede na. Pwede ba gastuhon within 60 days? Pwede. Now, pwede ba po gastuhon within 11 days? Pwede. So, ang duha ka concern niya, gasto 11 days. O ang Piatos, igo siya. Mga higala na tubag siya. Nga dili illegal ang paggamit sa ngan nga Piatos. Ikaduha, ang paggasto within 11 days mahimo ra. Na niya, kanay gani mahigalang impeachment ron. Unsa man ang impeachment? Ika-15th day naman taron. Ika-15th day naman taron. Unya, katupag 11th day, imagine na kung tang 25,000, kasama nag-ingon nga 25,000 a day ang gasto sa Senate. Si Lacson o si Wayne Gatchalian. 25 million ang adlaw. So kung 25 million ang adlaw, in 11 days, nagkagastos lang 275 million. Tala, multiply ra. 11 days times 25 million a day. 275 million. Dako pas kang Sara. Yeah, karon kay 15 day, ika-15th day naman to. So, pila man 25 million times 15, pila? 375 million. Agoro. Pito na panaway may galangan igasto within 11 days gigasto ang 125 million. Ya karon. Ang kanang 11 days ninyong hearing pila may nagasto. Pila na may nagasto? Ha?
Nya karon ibalik na to ha, napatay mga punto nga atong isgutan pero mo akong gingon og kadtong mga masakitan sa kong komentaryo da. Aw, i-unfollow na lang ko ninyo. Kay musulti naman ko sa kamatuoran. Nga ka naman kong stage naman ko step by step ang kuha. AOM, sunod notice of suspension, sunod notice of disallowance, wala pa. Kay ang akong example niya na ang Cebu City Hall na isyuhan og notice of disallowance. Nabay makapriso bago na dili. Ipabalik lang ang kwarta. Mao kana nga kadtong mga empleyado problema sa hala ipabalik mang kwarta, nagasto na ba pagkuan ra ba na nutsibuy na ra ba? So ang uban og masakitan sa akong istorya nga nisulti ko sa kamatuoran, da mingon lang ko i-unfollow na lang ko ninyo. Ang akong Facebook page i-unfollow na lang og ingon man ang akong YouTube channel ayaw na lang mo og kinini ang kuan. Subscribe. Kay sakit man ang akong komentaryo, no? Basta akong padayon nagkugsultis kamaturan. Ikatong ganahan og kamaturan da, padayon lang pud mo subscribe. Dili man gud pamilya ng mga tao ining kuha gud, notice of disallowance sa mana la. Kurakot di ay. Dili pa. Wala pa'y conclusion. Ha? Katong notice of disallowance sa Cebu City Hall, na priso ba si Mike? Na kasuhan ba? Wagi kaso si Mike Rama tungod ato. Wala. Nakasuhan si Mike Rama, nepotism. Ang igsuon siyang asawa, nga empleyado sa City Hall. Ingol Mike Rama, daan naman ang empleyado sa City Hall niya. Kinini ang naminyo siya sa iyang asawa ron. Muna naparinti na. Di mo naparinti sa una na. Naparinti ba affinity? Aligri bita nagkasuhasan. Pero, akong gi-explicar kining notice of disallowance, dili ni bag-o na to. Ang mga taga-Sugbo na minaw na ko karon, ang uban mahigalan, dili mo gusto, nasakitan mo, ayaw gyud i-share kining akong komentaryo. Namingon sila nga, mas nindot sa atong Nufil kay makasabot mi. Nya, og makasabot niya, masakitan na po ng uban, ayaw. Nakatong uban po niya, ganahan po mo share da, naala po ninyo yung i-share. Ako lang balik ko na, katong masakitan sa itong komentaryo nga, musulti ko sa kamatuuran, ngayon na ni Dena, i-unfollow na lang akong Facebook page o ayaw mo subscribe sa YouTube nako. Katong gusto sa kamaturan da, subscribe mo.